Usa ka tuig na karong adlaw, Marso 11, sukad gidakop ug gidala sa dahig Netherlands si kanhi President Rodrigo Duterte tungod sa warrant of arrest nga giisyu sumala pa sa International Criminal Court kun ICC. Giaresto si Duterte sa iyang pag-abot sa Ninoy Aquino International Airport gikan Hong Kong niadtong niaging tuig. Gikundina sa mga taga-suporta ni Duterte ang gihimong pagdakop ug pagdetain kaniya dito sa detention facility sa ICC ug padayon ang ilang panawagan nga papauli-una sa Pilipinas ang mag-81 anyos na karong bulan na nga si Duterte. Sa gipagawas nga mensahe sa iyang anak nga si Vice President Sara Duterte, Miyerkules sa buntag, kidnapping ug dili pag-aresto ang gihimo ngadto sa iyang amahan. Ang naganap na extraordinary rendition o kidnapping kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay isang seryosong paalala na ang batas ay hindi dapat ginagamit bilang sandata para sa politika o personal na interes. Ang pagyurak sa karapatan ng isang individual sa pamamagitan ng mga irregular na proseso ay hindi lamang pag-atake sa katarungan, ito ay hamon sa ating pambansang soberanya. Personal sab nga mitambong si Vice President Duterte sa usa ka misa sa San Pedro Cathedral sa Davao City alang sa unang anibersaryo ni kanhi President Duterte sa ICC Detention Facility sa Dahig, Netherlands. Gitambungan sab sa mga taga-suporta ni Digong ang misa nga sagad kanila nakagreen og sanina. Giampo ug gipanawagan nila nga makabalik na sa Pilipinas, partikular sa Davao City, ang kanhi presidente. Nagpadayag sab sa iyang pahayag si Davao City 1st District Congressman Paulo Pulong Duterte sa anibersaryo sa pagdakop o pagtransfer sa iyang amahan dito sa Dahig. Sa Facebook post ni Pulong kaganiha, gisaysay niya nga hangtod sa hangtod na nga mahinumduman sa milyon ka mga Pilipino si kanhi Presidente Duterte. Dugang niya, luyo sa mga kontrobersiya, mas gipili sa iyang amahan nga magkahiusa kaysa magkabahin-bahin ug nagpaabot kini sa iyang maayong buhat ngadto sa pamilyang Marcos. Niadtong Pebrero ning tuiga, gipahigayon ang confirmation of charges hearing sa kasong crimes against humanity ni Duterte. Gi-outline sa prosecution ang mga ebidensya na nagsuporta sa gingong war on drugs ni Duterte sa Pilipinas. Ning baguhay lang nakadesisyon ng ICC nga magpabilin sa iyang detention facility sa Dahig si kanhi President Rodrigo Duterte. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.